We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Buenos dias! Kanatong tanan, nilabi na sa ato ang mga pinalangga nga mga kapuso nga nanikay-sikay o nakatune in sa ilahang mga telebisyon ining mga orasa. Welcome sa GMA Regional TV Live. Ngayon makita Lunes hangtod Biyernes gikan sa alas 8 sa buntag. Ako gihapon ang inyong makauban ning kabuntagon mga kapuso. And to start your morning with some good vibes, aduna kami ikandalit nga pampagana sa inyong kabuntagon. Pinaagi ni ining segment, among i-share kaninyo ang mga budget-friendly nga mga putahe nga swak sa inyong panglasa o dali ra himuon mga kapuso. Busa tara, magdungan ta pagtanaw ni ining usa ka special steamed fried rice gikan sa usa ka tag-iya sa usa ka patigayon sa Kananan all the way from Mandaue City nga si Rudolph Fuentes. May buntag, GMA 7, ako rin si Reynal, ug akong partner na si Rudolph. Nga karon atong luto ang usa sa mga pamaliga sa among tindahan which is ang steamed fried rice. So tara, ato na lutoon. So karon ibukal na ang ato ang stew, atong i-add ang atong remaining ingredients, oyster sauce. Atong tangko na itong asin. Kanya para mulapot ang ato ang stew, atong ibutang ang ato ang cornstarch nga naisagol tubig. Optional, pwede naman mag-add og pepper na po. Okay, cover na po nato balik until maluto atong karne mga 8 to 10 minutes. Okay, so after 10 minutes, luto na atong karne, ato na i-add ang atong final ingredients, ang ato ang shrimp. Okay, unya ang ato ang green peas. Okay, inya huwat lang ta maluto, mga 2 to 3 minutes. Maluto ang shrimp ug ang atong green peas, then pwede na siyang i-serve. Okay, so karon human na ang atong finished product, ato nang tilawan. Lami good. Lami gid siya. So, thank you guys, thank you GMA 7. Pagkalami agi gutom na hinuon ko busa sa mga kapuso nato din ha nga gusto mo share sa ilahang mga recipes, i-post lang kini sa inyong FB account ang proseso sa pagluto o gamitan ninyo ang hashtag GMA Regional TV Live and hashtag Lami Siya Express aron sa kahigayunan nga ma-feature mo dinhi sa TV. O karong buntaga mga kapuso, atong makauban si kapuso actor Jello Alagban ug ilailahon pa nato ang starstruck finalist ug ang Ilonggo actor karong taon-taon. Ug subay sa ato ang paghinumdom sa Charter Day, atong ukayon ang mga panghitabo sa kasaysayan, ingon man ang mga heritage sites sa dakbayan sa Cebu, pinaagi sa atong pakighinabi sa usa ka heritage advocate. Ug sa katong mga babay nga ganahan mo maneho og mga motorsiklo apan nahadlok sama nako, anihay sa kadalaga nga motorcycle enthusiast nga maghatag nato og mga tips pampawa sa ato ang kahadlok sa pagmaneho og motorsiklo. Ila-ilahon ta ang usa sa mga starstruck hopefuls ni atong season 7. Unsa kaha ang iyang inspirasyon sa pagsud sa show business. With us this morning, kapuso artist Jello Alagban. Maayong buntag, Jello, and welcome to GMA Regional TV Live. Okay, so maayong buntag GMA Regional TV Live. Maayong aga. Kumusta ka na, Jello? What's keeping you busy these days? Nag-workout ako. I'm staying fit as I can para po anytime na pwede akong isa lang, I can be at my best.
Pero this time muna, pag-usapan natin your family in Iloilo. Kasi you grew up there, di ba? What do you miss about your hometown? And of course, your family and relatives in Iloilo. So ngayon po sobrang namimiss ko sila, namimiss ko yung mga luto ni mama, namimiss ko lang yung family ko, yung brother ko, yung sister ko, tapos yung mga pinsan ko din po nakasama ko sa bahay. And we hope na sana mag-reunite na kayo muli when it's safe to travel once again, Jello. And this time, Jello, who's the actor or artist that you really love and you really look up to? I think that would be Mr. Paulo Contis po from Bubble Gang. Kasi ever since talaga fan na ako ng Bubble Gang, talaga yun yung nagiging bonding namin as a family sa Iloilo. Na-idolize ko po si Mr. Paulo Contis kasi nakita ko po kung paano siya mag-act, the way po gumalaw yung mata niya, the way siya mag-express ng emotions, ng feelings niya. Talagang marami akong natututunan sa kanya. And speaking of influence, what can you advise sa mga gusto ding mag-artista like you at sumali din sa Starstruck? Ano yung mga Starstruck lessons na hindi mo makakalimutan? Siguro yun po yung pagiging competent. Training lang ng training, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kasi ako, before ako makapasok sa Starstruck, I've been through a lot of auditions din po. So, try and try lang talaga. Totoo yung try and try until you succeed. And of Yes course po, na sobra. ngayon na andito ka na sa GMA Network, isa ka ng kapuso artist, ano yung mga dream roles and mga projects na gusto mong i-pursue? Siguro I like drama. Mas gusto ko yung mga heavy drama. I want to be a boy next door type of artist. And I want to be a leading man someday. Oo, syempre, soon mangyayari yan. And of course, kasi leading man ka, sino yung gusto mong leading woman, leading lady mo naman? Okay, so I was a sunflower back then, so I think it's Kylene Alcantara po. Ano-ano itong mga priorities mo this year, Jello? Priorities ko po this year is work lang po talaga. Gusto kong mag-workout para din sa work ko. Gusto ko pang mas lalong mag-grow sa showbiz. And of course, please thank and invite our viewers sa mga upcoming shows mo, programs, and of course, your social media accounts. Okay, so maraming salamat GMA Regional TV Live. I'm looking forward na magkaroon na ako ng projects this year. I'm always auditioning. I'm staying fit as I can para makita din ulit ako sa TV. So, ayun, I hope na you guys follow me on my Instagram account at Jello Alagban OFC. Maraming salamat, madamogid salamat, Jello, for joining us this morning. Mga kato si Jello Alagban, mga kapuso, at ang hiunya siya sa mga umaabot niyang proyekto dinhi si GMA Network. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Subay sa kasaulugan sa Charter Day sa Dakbayan sa Cebu karong adlaw, mga kapuso, atong mahinabi ang usa ka heritage advocate nga si Cabino Guerrero. Mayong buntag, Cabino. Mayong buntag, Cebu, Kabisayan ug Mindanao. Kumusta na, Cabino? How are you doing? Trying to be okay. Niataw, nitago sa akong hometown kay naglikay sa COVID. Sakto, sir. Pero karong buntaga, hisgutan ta kining imuhang advocacy, ang heritage and culture sa Dakbayan sa Cebu kay Charter Day man jud rong adlaw, Cabino. Unsa jud ka mahinungdanon kining pagpahibaw sa kaugalingong kasaysayan natong mga Cebuanon? Giingon man gud nga kuan kanang if you forget the lesson of history, you are doomed to repeat it. Ang kasaysayan ato ni siyang gamiton nga mapa karon para sa atong masanag na ugma. So dunay mga leksyon sa kasaysayan nga angay natong panaminan sama sa pandemya. True. Naman jud ning pandemic karon
pagpakli sad sa katuigan, at the turn of the century, nitong early 1900, natay cholera. And cholera was really a pandemic at the time. Unya, natay maayo kaayo nga health officer nga gitawag og ato lang taguon sa pangang Arlington Pan. Mo nang atong karsada karon nga Arlington Pan. Yes. He was so good in managing cholera nga dali kaayo to niyang napakuan tungod sa mga strict protocol nga iyang gi-implement, dali kaayo niya nga nasulbad ang cholera. Nabasa na ko dito nga naaday contact tracing. Naay quarantine, so na practice na nato bago lang ang klase sa COVID, pero natay mga nabuhat sa kasaysayan niya. Nindot to siya atong basahon unya may atong gamiton sa pagkakaron. Unsay relevance niining ato ang Charter Day celebration, ining pagsaulog nato niini? Unsa ka importante ang Charter Day, Kabino? Mao ni ang pagkahimugso gikan sa Municipality of Cebu. Nahimo siya nga syudad. Nisulbong pagmaayo ang komersyo sa Sugbo nga naapsa nato ang lain nga Queen City of the South, ang gitawag nga Iloilo City. So ni tidlom ang patigayon sa Iloilo. There are other factors nga sa iyang pagkanaog, nisaka ang Sugbo unya gikan kaniadto wa na gyud kaapas ang Iloilo. Naglisod na gyud og apas ang Iloilo. So eventually nahimo na gyud ang Queen City of the South, ang Sugbo na gyud pag iyon mo nga Queen City of the South. Pero karon do na gyapon mga passionate nga mga Ilonggo nga sila lagi ang original. But this coincide with the kanang transition bitaw sa Municipality of Cebu into the City of Cebu. Ubay-ubay naman jud sa ato ang mga bag-ong henerasyon daw nakalimtan or dili interesado sa kaanindot sa history sa Cebu City. How will you convince the younger people to love our local history? Kaniadto sayon ra kay na ako ra nang imbitaron sa nga mukuyog na kog lakaw sa akong walking tour, pero karon naghuna-huna pa ko unsaon nako pagbalik sa akong walking tour in the new normal. Do not just watch history, participate in it. So if there are chances nga maka-appeal ka sa pagbuhat sa kasaysayan, join. And then unahon nimo pagtanaw ang kasaysayan diin duol sa imong kasing-kasing. And talking about your walking tours nga ginahimo nimo kaniadto, tong safe pa nga pwede pa nabuhaton, Kabino, daghan man yung mga establishments dinha sa Kulon ang kabahin na sa ato ang kasaysayan. Will you agree, Kabino, if kanina mga establishmento ma-revive ni siya and ma-preserve sama sa gibuhat sa vegan dito sa Ilocos? Yeah, it should be kanang moadto bitaw ka sa mutanaw bitaw ka sa mga kaning mga documentary again sa America. Dunay mga shopping mall strip dito nga ang frontage preserve. Karaan ang frontage pero pagsulod nimo moderno na. So that could be easily doable in Colon. Labi na ng usa ka edipisyo diha nga kanang Vision Theater. Still very much restorable, still very much kanang close to its original gamay na lang kaayo nga buhatonon kung i-restore bisag kana na lang taong pasad ang dili hilabtan. O karon nga we are slowly embracing the new normal, Kabino, unsa ang imong gustong ipaambit nga mensahe para sa ato ang mga viewers? Remember, nobody would love Cebu for us. We the Cebuano should love Cebu first before we could let other people love it. Kaya kung kita wa ta mahigugma sa Cebu, unsaon na to pagpakuan, unsaon na to pag imbitar sa mga tao nga higugma ang Cebu. So let's show our love and showing love to Cebu is to respect its heritage. Daghang salamat, Kabino, for joining us this morning.
Daghang salamat o may buntag ka natong tanan. Amping, kabino. Ug mga kapuso, more to come pa sa pagbalik sa GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Ila-ilahon ta karon ang usa ka big bike enthusiast and of course road safety advocate usab ni si Maria Rica aka Jetly Cabarubias. Mayong buntag, Jetly. Hello, maayong buntag, Ma'am Cecil. Maayong buntag sa itong mga viewers karon. Nindot jud kay among kabuntagon kay very maanyag ang amo ang guest, Jet. How are you? Okay ra. Jet, very interesting kaayo kining imuhang hobby, no? Kining mga big bikes lagi. At what age ba ka nagsugod sa pagkat-on ug sa pagkahilig ni ining mga motorsiklo? Nako, nag-start ko since when I was grade 6. Una kong nakat-on og ka na ng drive of motorcycle, which is muna pinakauna na kong bike, enduro bike, which is clutching. And pag college na ako, mo gihimo na akong service padung sa school. Likod ni ining social media ug sa dako na kay nimo nga following, milyon-milyon naman jud ni. Unsa ang mga pinaka-memorable na mga feedback nga nadawat nimo? Mostly nga mga feedback na permanent ako mabasahan sa mga comments kay ma-amaze sila, amazing, and daghan sila daghan sila mga comments nga ganahan sila magmotor tungod nako ug ako nalipay sab ko nga gihimo ko lang inspirasyon sa ilahan jud ko sa mga tao nga mo mag-stunt sa maghimo og stunt sa akong motor. So muwili ko, mubarog ko sa motor, mo sayaw-sayaw. Admit ko na sa una nga every time nga mugawas ko na sa traffic light, every time mo go ang stoplight, muwili ko. Inano ko kasipat sa una. Pero karon wala na ako nabuhat na kay naman ko i-promote nga road safety advocacy nga para to spread awareness sa mga kaisunang mga riders. And diha ko una nakitaan sa mga naila sa mga kadaghanan mubuhat og stunts. O actually I'm not into racing yun, pero mo appeal ko og endurance ride. And given na very adrenaline rush kaayo ning imuhang gisudlan no nga hobby, can you say ba that you're a risk taker, Jet? Yes, makaingon jud ko risk taker ko, but kani akong risk it's a calculated risk. Kanang makahibaw ko nga oy dili ra ko kutob. Oy kanang dili na ko pugso na ko kagalingon nga di na ko kaya. So naasad ko kanang mag-saying sa kagalingon nga I don't ride your bike according to its capacity. Ride your bike according to your ability. Og naghisgot naman ka ganina na usa ka road safety advocate. Unsa jud ning mga pamaagi nga gusto nimong itudlo sa kadaghanan para luwas sila sa pagsakay nila sa ilahang mga motorsiklo? Okay, so as an LTO ambassadress, no, wala ko na siya I didn't took it as a power or advantage sa kadaghanan. I took it as my responsibility and duty to spread awareness sa akong mga kaigsuonan ng mga riders, to promote road safety awareness. So since na ako'y social media platform, which is na ako'y millions of followers na, so ako na siyang gigamit nga to spread awareness sa itong mga kaigsuonang riders. Sa gamay pamaagi nakatabang ko. Pero of course, gusto sad ni makabalo. Unsa ang imuhang dream motorcycle? Ang kong dream bike mo siya Africa Twin 1200. Katong taas kaayo. And of course, gawas kung aduna kay dream bike, syempre aduna sad siguro kay dream route or dream place na gusto nimo maadto kauban ang imuhang motorsiklo. Asa pud ni? Actually, last 2018 o 2019 na tuyok na dyan na mong tibok Pilipinas from North Luzon to Mindanao. So, mahog siya gusto na kong balik-balikan nga lugar. Kay sumoni ang lugar nga Sagada. So, which is kanang peaceful kay nga to, then walay dagway samok, walay layo sa city. So, makaingon kong peaceful jud kay kinabuhi nga ito.
Wow, Jet. That's nice to hear and very interesting kaayo ang imuhang gipang share kanato this morning. What message would you like to give our viewers? Ilabi na karon nga very uncertain gihapon ang mga panahon. Stay safe lang sa all and stay at home and mo na makamping ta permi o para sa ako mga kaigsuunang motorista ayaw kalimot nga every time nga mo ride ta na atay ulion nga pamilya. And don't forget to wear your protective gears, quality gears, helmet, gloves. Thank you kaayo, Jet, ha, for sharing your story and for inspiring everyone, ilabi na ang kabataan. Thank you so much. Thank you so much. Kaganihan na hinabi nato si kapuso actor Jello Alagban nga misaysay sa iyahang kasinatian o sa iyahang mga pangandoy pa alang sa iyang showbiz career. Og naokauban usab nato ang heritage advocate nga si Cabino Guerrero nga nag-awhag kanatong mga Cebuanon sa paghangop sa ato ang kaugalingong kasaysayan ug kultura isip mga Cebuanon. And nakauban usab nato ang social media star nga si Maria Rica aka Jet Lee Cabarubias nga ehemplo gayud sa women empowerment gawa sa hilig niya sa mga big bikes, advokasya usab niya ang road safety. Hinaot mga kapuso nga pinaagi sa ato ang episode karong buntaga, daghan mong nakuhang impormasyon o inspirasyon nga gikinahanglan gayud nato matag adlaw. Busa, we'd like to leave you with these words to ponder mga kapuso. Nothing in life is to be feared. It is only to be understood. Gikan sa usa ka babae nga French-Polish physicist nga si Marie Curie. And mga kapuso, for more episodes, tutok lang sa amo ang website, ang www.gmaregionaltv.com and of course, sa ato ang YouTube channel, GMA Regional TV. Og nang hinaot kami mga kapuso nga sa mga sunod pa nga mga episodes, mag-uban ng gayuta matagbuntag din hilang sa GMA Regional TV Live. Have a great day!